Haman na imong tatay. Lakaw. Nilakaw? Kay, nagunsa may imong tatay, day? Lakaw ato yung dako. Ang imong nanay, haman na imong nanay. Ato. Tuwadto. Diya ikaw rin isa ng inyong bay, day. Unsa may imong pangan? Princess. Princess. Doon na po kay mga igsoon. Lakaw. Wadya mo? Doon na manggoro. Sister ba, sister? Ate? Kila. Ni eskwela? Ah. Unsa may pangan sa imong nanay? Nimba sa imong nanay? Kabaw.